Ala, kadaghang nanong. Taga-asa man na sila? Taga-Kangguhan ng taga-Kamyas. Kasaduay siguro na sila ba? Siguro kuan na nila kwarta. Mao ni cover court sa Sohoton nga wala pa ato. Taga-asa na sila, pre? Taga-Kamyas Kangguhan. 100 ay. Dua na sila? Oh. 5-5. Lagi sado. 250. 250 mare. Kami kuwang kami. Agripirian ni si shout out kay Idi. Idi gwapo. Mga player sa Kangguhan sa kuan sentro. No. Jangan aku ada. Slide dah. Awan loh ada tu. Tangga. Press score deh. Ini perari yang tengok kami. Apa stop bro? Wah kemuan. Wah, kali. Ya.
Sulbong agad. Rồi. Delikado lagi kwenta ni mana. Ah. Iya, aku. Sana lang?
Sila 15, 15, 13, 14. Pausa. 5 lagi 14. Sip. Sa labaw. Tamong duha. Lahat yung nagsiminta. Tira. Kansa. Mag. Pusip ya. Ikaw ano ba, ibalik ya, ibalik ya, nakik. Yan. Pero balik. Tira. Daog yod ang kangguha. Napildi yod ang kamyas sa kangguha. Game yod. MVP ato pa, MVP. Kapalit ko brag si Mintan ni Lord Sik, oy. Awa, katay. Dengar katay kay. Bay ko 20 tay. Wala ka gikuha.